1987, the Agayayan Small Coconut Farmers Organization was founded with an initial membership of 25 farmers, which at that time ventured in copra marketing. Then in 1992, they became a bona fide cooperative through its registration with CDA. During this period, they started availing projects from different government agencies. And in 2010, they requested a partnership with the local government unit of Kingaog City and the Department of Labor and Employment to start on a new venture, which was then the coconut sap processing for sugar. Then, due to its receptiveness with PCA's projects, the cooperative was chosen to become a KDP site under CHL-CPP in 2014 to further enhance their cocoa sugar processing equipment and technology. To date, the cooperative has 228 active members and employs 10 regular employees for their processing plant and hundreds of coconut farmers for their coconut sap sources. Civil Solintian, ako sa membro sa Pops Agayayan Cooperative, isa ko ka supplier ya sa ilang ko sa cocoa sugar. Sa una, wala pa ko ng supply sa Agayayan. Medyo gigalisod-lisod yun. Na sa mga estudyante, nagkanta na ako estudyante. Pero sa pag-supply na ako, maraming natagaan sa kung medyo nga tako nga kay gayong nga pagkuhan nila at makatag na ko silang ka. Sa pag-eskwila, sa ilang kuhan, kinanlan ako na din matumbag. Ako si Carlito Labiam, ang production manager sa Coconut Sugar Production Project sa Agayan Multipurpose Cooperative. Ang pag-process sa cocoa sugar, ang mga mananggiti mag-harvest o tuba. Every 6 hours ang harvest. Then, ato na harvest nga tuba, iladayon tong intuson, ibutang sa dako nga kawa, din pabukalon. After mga 3 hours, so ang coconut sap, mahimo na to siyang coconut syrup. Then after sa coconut syrup, mauna na yun itong i-process pag luto ang cocoa sugar. Siguro mga 20 minutes ang syrup, maluto na ito cocoa sugar. Dagat ang mga process karon depende sa atong customer kung unsa ang ilang prepared na color. Doon natay dark caramel, doon na puntay, itawag nila nga ivory. Kani ivory, murag light colors ni siya, premium yun nga color sa cocoa sugar. Kaya daghan nga mga buyers na to nga da prepare po o light colors na cocoa sugar. At the same time, daghan po tag mga customer nga nag gusto po o mga dark caramel na cocoa sugar. So duha ang ilang pilian sa atong produkto. To lessen the labor intensiveness of cocoa sugar making, Mr. Labial personally designed a mechanical cooker. Naka-invento ta o sa kamakina diin makatabang kini sa pag padali pagluto, then dili po kapuyon ang kanang mga magluto o cocoa sugar. Kay ang pagluto o cocoa sugar, dili sabsayon, kay gikan sa sinugdan, imunis siyang karaon. Then paspas ang pagkaraw para maayo po ang texture sa imo cocoa sugar. So with that, nakahunahon na ta pag-imbinto o machine para makatabang sa pagluto sa atong cooker nga mas masayon o dili sila kapuyon. Due to its usefulness, PCA adopted the design and is now currently being fabricated under the KEDP of the agency into nearby provinces and municipalities, thus enabling other small coconut farmer organization to produce high quality coconut sugar. So wala pa ang cocoa sugar, kini atong mga mananggiti napananggot niya po na siya sa lubi tungod kay mauman ang iyang trabaho. Pero dako kayo og diferensya. Kay kanang napulo kagalon nga iyang maharbi sa una, mahalin ra man na og tag 25 pesos matag galon or pila ra na 7 pesos kapin matag litro. Whereas karong mga panahon na atong ginapalit ang iyang tuba,
pinaagi sa kahimuon na itong ingredients sa coconut sugar production, kapalito na na ito, gikan sa 40 hangtod sa 50 pesos matag galon. So, dako kayo ang diferensya kato nga. So, kung ma-income siya sa una o 300 matag adlaw, karon sigurado ganyan ang 500 pesos matag adlaw sa pagpasaka o pagpanguha lang sa tuba. Adhering to its mission and vision, the cooperative is also involved in giving trainings to other community-based organizations on coconut sugar processing. Ang atong market sa coconut sugar, lapad na kaayo. Kay gani ka ng among production din eh, nga 1,000 hangtod sa 1,500 kilos matag bulan, gamay ra kaayo na kung ikumparar sa demand. Kay daghan naman tag market karon. Doon na tayo market sa Manila, Quezon City, sa Paranaque, nata sa Butuan, nasa Surigao, nasa Cebu, o sa Cagayan de Oro. Hinaon ka lang din sa local, ginagmay raman na doon ay 50 kilos matag bulan o 50 kilos matag duha ka semana. Apan ang dako na ito nga market, katog yung sa Manila. Then doon at makakita dito institutional buyer na unlimited ang iyang supply ng kapaliton. Gani, mausya ang nag-demand sa ato o duha ka klase, duha ka kolor nga pukusuga kay iyang gibaligya dito sa Manila. Then, ang usapod nga nakita nato nga market sa Japan. Kana atong buyer sa Japan, hinundili kayo pa karon na-establish ang among market, pero nagsugod na. Kay gabisitahan na din sa ato, gasusi sa atong facility kung maayo ba. So, sa pagkakaroon, under kami negosisyon nga mag-produce kami o cocoa sugar isagol sa kakao para ma-export dito sa Japan. To date, AMCI is currently working on improving their building and facilities with the goal of securing a certification from the Food and Drug Authority, thus expanding their market not only in the commercial establishments, but also in the international market.